Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, Pitsa 20 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon na niya na kita sa ikonom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 23 ngadto sa 28. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, inigabot niya tong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayuon kaniya sa akong ngalan. Hangtod karon, wala pa kamo mangayo og bisag unsa sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay, apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili musulti ako kaninyo mahitungod sa Amahan sa yanong mga pulong. Inigabot niya atong adlaw, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan. Ug ako dili moingon nga kumoy mangayo alang kaninyo, kay ang Amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo, kay nahigugma man kamo kanako, ug nagtuo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa Amahan, ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mobiya ako sa kalibutan, ug mobalik sa Amahan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw ug Kristo.